Mas gipahugtan ang pagbantay sa usa ka tulunghaan sa Lower Tamugan sa Davao City human nakadawat og hulga online. Ani ang report ni John D. Esteban. Kamatikdan nga hugot ang seguridad dinhi sa Lower Tamugan National High School sa Davao City. Gani bisan sa sulod na ay mga pulis. Sa pagkikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Deputy Commander sa Marilog Police Station, doon na matudpay hulga ang tulungaan. Pinaagi sa social media nga nag-message sa usa ka magtutudlo nga nagpahibalo gamit ang dummy account sa matud pa. Plano nga mamusil og magtutudlo ingon man estudyante. Ginaimbestigahan na kini sa kapulisan. Sa among pagtuyok dito sa ilahang campus, naalagi mga lugar nga posible nga maagihan sa mga estudyante nga katong dili gusto magpa-check sa eskwelahan. Unya kaganina sa katong nami didto, napansin po namo nga gamay ra gyud ang estudyante nga nisulod kay mao lagi nahadlok sa katong mga messages nga nagkalat karon. Nakigpulong na sabdaw ang kapulisan sa prinsipal sa eskwelahan. Kinsa wala na mihatag og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Apan sa bahin sa Department of Education Davao Region nga ilahang ginaseryoso ang tarang madawat nga hulga sa mga tulunghaan. We are taking all this very, very seriously. Even if murag komedya pero serious ang among panglantaw niya. If there's a threat ngayong ani may tabo, if there's a threat ngayong ani ang sitwasyon, we do not just put it in the wayside and then forget about it, but we connect immediately to our government enforcement authorities. Gipasalig sa kapulisan nga ginaimbestigahan na nila ang maong hulga ug nagakolekta na sila og ebidensya. Gisiguro nila nga manubag ang nanghulga. Giinstruksyonan namo ang mga CSO o kato ilahang Blue Guard nga kung pwede istriktuhon ang pag-inspeksyon sa mga bag sa mga estudyante nga mosulod. Karon si kapitan sa Tamugan nagdugang pod og mga tanod para maging perimeter nga watcher. Nanawagan usabang DepEd 11 sa tanan nga mamahimong mas igmat og alerto labi na ang mga security personnel sa mga eskwelahan. Magkumpasent lang ang panatikbantay. If you're being tasked as a security guard, you really have to guard. Very, very securely. You have to live by your item. And also that includes everybody inside the school. Kung may nakita, dapat mag-istorya. Wala ito ang mantra ng Davao. Pag may nakita, dapat magsalita. Everybody should be a part of the effort. Kauban, si Jojo Solarte ug Melchor Awing sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.